more saya para sa bidang kabarkada. Oh yeah! Bass! Only Radio MOR. Simulan na ang kulitan! Nakakaloka! Ito na ang tawanan! Ang tropang uber-kwela! Umari ba? More sa umaga! More, I want more sa umaga! My only radio! More sa umaga! More, I want more sa umaga! My only radio! More sa umaga! More sa umaga! The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! This is MOR 91.9. Basta MOR. Chuike B! Good morning! Adlaw Thursday, mga mings. Oras na to alas 7:28 na in the morning. Ay, medyo gloomy, medyo sunny. What beautiful Thursday morning, mga mia. Nandiyan na sa mamulabog sa inyo kabuntagon maghatag og pang-good vibes. Manaylain pa. Ang mga tres hilas de Garboso. Correct. Kami ang mga hilas na Garboso pa. Hilas na Siyempre naman mga miss, kasama nyo na ang inyong chubby, sexy, beautiful. Pinaka-feeling nga, mega nga tabog sa mga pictures sa videos sa TV per sexy, good sa personal. Moira De La Torre ng MOR. Maria Filingera. Umabot tayo hanggang dulo. Hanggang nang mahigpit aabutin natin ang mga kaya. Hiling ng mga tali na kilit ko sa iyong pamamata. At syempre naman, kasama niyo pa rin ang inyong kuya sa kahanginan, ang pinakahinlog, Agi Rico Suabe. Chicken noodle soup, chicken noodle soup, with soda on the side. Chicken noodle soup, chicken noodle soup, chicken noodle soup, with soda on the side. O siyempre, yan na ang hilas at ang hilas. Ang inyong dakilang Hilas King. Brother Bernie, bidong-bidong. Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Ram, pa, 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 pa. Let's kill this love. Ram, pa, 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 pa. 7:31 Dispiras sa Valentine's Day. Pebrero 13 karon. O, katulog na mo, pukaon lang tamo sa pizza 15. Wait ka date? Ha? Walay ka date? Aww. Si Maria, wala to na. Si Satong Tolodri, siya ramang kuhan pa, no? Wala kay kag-expect, wala kay kag... Wala eh. Siya rin maka-yay! Yeah. Ito rin ang Valentine's Day eh. Aww. Second year na ni Maria. As far as I can remember, second year ba ni mo Valentine's Day, Maria, no?
Ate! Kumusta ang presyo sa bulak diha sa may katedral? Nanginaot ming dili times 5 ang presyo. Di dito natapalit sa ako, lang. Sa pizza 15 lang, barato na ng mga igala. And so much more sa umaga. Good morning sa tanan mga namaligyag bulak diha. Ang walay tagag bulak, kandila inyong ipalit, ha? Hello? Para dagkutan ninyo inyong dugay ra nga namatay nga pagbati. Taksil ka man sa sumpa mo. Kung long distance, saan mo mag-celebrate, Brad? Kuan. Na yung mga sikreto. Suabe mo. Na yung mga swabe moves. Swabe move. Pero siya dapat naging constant communication. Yan. Asa mo na mapalit ng constant? Nararasunahan. Oy, taga parang kay Kauswagan mga Mariano. Yep. Oy, pagbantay-bantay ugma, ha? Ngano? Di, kay basin, ba? Grabe na bang linog ugma diha? Sa amo ra gidabit? Sa Kauswagan na ba yan? Kagandaw diya. Sige, ato Grabe ang ilang intensity. Andam ninyo daan ng kuan, ha? Dagan magpabuto. Diha dapit sa, ha? Dagan magpabuto. Di New Year ang pabuto? Oh my God. Pero in silent mode. Karon na uban mag-advance karon. Uy. May advance. Sa mga illegal. Illegal yun. Mga pwede mo tunong sa saktong deche sa legal man na. Sa legit man na. Katong mga dili legit o Pre-valid. sa mga illegal, it's either karon sila mag-celebrate unya or sa Sabado na. Tama na. Iwas na. Schedule good. Ay kabalaka, ina ng tunong-tunong. At least bala to dili tunong. Basta ayaw mo pinakagasto imo, ha? Mas taas ang gagi. Mo po na ilang sultira po nila di sa Balo lagi ka, Brother Burn. mo kay ilang sulti, mo di kayo kabalo kung tinuod bagid na siya may gala. Di ko ka-relate na. Mo galing paki-confirm dalit be. Silito gito. Pa-confirm na to kalito kung tinuod ba na may gala, ha? Mga adik na sila. Maoy ingon ni mama. Ang barangay Kauswagan mga sa Valentine's Day na diag yun maklaro nga namo sa fault line. Ay, Sa Ring of magka-fault line Fire. lang. Kay grabing linog ana pag kaugma. May bastos. Nako. Grabe nga fault line gita. Pwede na nato ang disaster risk reduction management. Pero okay raman na, maram na nga klase nga linog nga agapangitaon sa tanan. Ay! May bastos. Oy ba, ganina guess na mas pa mga special na bawal daw mga minor de edad na musulod o mga motel. Yep. Ian's one pa. So, pagdala lugar birth certificate. Nagpagawas og panukala nga doon naman Valentine's Day. Again, ang mga minor de edad bawal na makita nga mosulod sa motel. Bosa, ayaw gin mo pasapon. May bastos. Amin ako di mo sila. May bastos. Sulod kay gidi Pwede ay. ka mosulod pero dapat nakikauban ng adult. Nga relatives nimo. Yeah. Pila rin pagsulti nga angkol man ako na. May bastos. Una mauso Call, na ganyan. yabi nagsugod og call. Ayaw anak call. Sino ka ba nimo? Ako angkol. Relatives magyapon ha. Oh my May bastos. gosh. Ang problema man kung saan nasa motel. Kita ra maging nagbutang og kuan kabalo mo na uban dili gusto mag-study sa balay kay Saba. Ito sila sa motel mag-study kay Hilom. At least napay TV. Hilom na dito? Kasi napay wifi. May TV? Napay refrigerator. Wow. At least di na ka mo gawas para mo inom mo kuan. Mo inom mo mga drinks. Kaya sabi mag-study ka. Grabe ba labad ba imong ulo. Yes. Tama, So no? kailangan yung ka mag-study og maayo, kailangan yung mga drinks. Kaya lang medyo kuan lang kay inihap man ang drinks niya. Ini. Pag out nimo, iya pa man na pilay na wala. Wala man gyud kita atong unahon ara magibastos. May bastos. Ang problema lang kanilang gyud may galangan ko sa impay pasay. Ngano man bisag unsa ka bright sa babay. Pag moadto dalon og motel, mabugok.
Ano man? Ay, Ano man? mabugok yun. Padala din mo, Brad. Mabilis na nabugok, Brad. Wala man, bot. Wala na ako gimutel. Maria, itong pagsulod din mo, wala ka nabugok? Wala. Ang galing mo. Misulod gid eh. Ay, sos, mga ikala. Bisa kung sa ka-bright sa babae. Bisa pag honor student, pag mo atong sulod sa mall, mabugok na. Ano man? Pagsulod. Ha? Unsa man ni? Mag-unsa man ta diri. Ay, bastos. Nakakita ka, Tri. Unsa man na. Uy, ngano naman ni Katri diri? Ang galing mo. Valedictoria na. Alay. Dilibre nga na yung reaction, Maria. Dili. Ang galing. Hulo na rin. Hulo, ngano man ilang mga kuan chinelas. Di man pari. Uy. Pinahapakan. Ano pa kinangapa? Ano nga ba? Uy. Pinaside. Nabarang medyo mas strong na. Uy. Uy. Magunsa na ito diri. Di ba nabugok gamay? Aminin. Itaas ang mga kamay sa mga nabugok sa pirmirong sulod sa motel. Lun, nari TV? Wow. Ay, Huy, saan mo na nga channel? ay, bastos. Huy, pisliton daw ang source. Aminin. Huwag mag-deny. Don't tell a lie. Aminin. Nabugok ka rin nung pumasok ka sa motel. Nabugok ka na ba? Ha? Sa mani. Gano'n ang ngalugnan sa 10 ibuta. Grabe siya. Comment below kung usa ka sa mga nabugok pagsulod sa motel. More na, Ron. Para kayong panga. Ano ba? Para kayong panga. And so much more sa umaga. Uy. Daghan na kayo nagbutang istante sa may kapistrano kanyag design pang attract og buyers. Tagpila na bang rose? Tag 500 mga sa kabuki yan na. Mahal. Ang problema kay asa may mong bugas o kanang flower nga. Daga na kay meme karon, gina-compare ang presyo sa bugas ug sa flower. Exactly. Para na sa inyo mga millennials. Wow. Para makasabot mo sa diferensya. Siyempre, brother, kung lagi kay tumong og tinguha, tawa pa nimo natumong, wa pa nimo nakuha ang iyang tumong. Wa pa nimo nakuha ang imong tumong. O, ana. O, di... Wa pa nimo nasuyakan. Ihatag inamatanan. Muna ako sa inyo mga babae, kung feeling niyo ng burag 4K sa tapos ayaw diretso sugta. Para mo taas pag na iyang mga regalo. Halos ayaw na siya sugta kung nakatuko nakagbutik. Di ba? Kamo mga laki, mo tumbling, tanan buhaton para lang yun makuha ka. Ang problema lang diha, gamay rami nga consistent. No? Yeah. Apil ka. Naiuban ha, pag human makuha ang tumong tingaw, wala na yun. People change na yun. Sama sa kanta nga, people change in Cagayan. Cagayan pa. Kung people change. Lay mo daw to. Sumura to. Okay, bye. Sarap-sarap naman. Inaalala ko lang dati kami ni Lingling. Nung uyab pa mi ba? Aminado, may college. Pero, Ba't ito magigag motel, mga gala? Kalang mga bago pa lang mag-uyab, tapos bago pa lang nagsulod-sulod ang mga dampa-dampa. Naman daw mo yung mga line term daw na. Muna nga mga time, hindi nakaganag mga crowded places. Muna yung nga time is gold. So, nagay mo yung barkada bago nga na mag-uyab ta ka lang, brad. Di nakay ka lang magsabay ka na. Malamang mo pa pagsugod-sugod, ana. Di na naganahan o, kuhan. Tapok-tapok, ana. Upan lang mo ka, Jor, pang musibat na lang na kay time is gold. Kunwari, makita mo sa barkada, alas 8. Taaya ang Corpus yung papa, alas 10. So, mo check ka lang siyang alas 8 pa, kanta-kanta, doa ka songs, mga 8:30, pasin, dagan na yung mga lamo-lamo. Uy, lakaw sa mga dyan lang, gigay kon, gigay do. Ang lalaki, wa na, nang hinam-hinam na.
Dali na ginoo ko. Kaya at least kung makasulod tag 8:30 na patay sa kaurang. Tinod ba na, Maria? I don't know. No, balo. Ngayon sa mata diri. Huy, ano man na? At siya magyod. Amo na siya mga gal. Sa una maulaw may sulti sa convoy taxi driver ba? Kanang isulti ni mong pangalan sa motel. Pagsulod ba, magkuro-kuro pagkasulti. Asa mo? Sa... sa motel. Hadlok pa kayo ba? Sa... motel. Paano sabihin ng taxi driver na Maria? Kumato mo rin. Kumato mo rin sa... Taxi, uy. Taxi. Sorry. Kamera man. Sa umaga. Tamilan mo budget. Ilan mo batawa kay budget, Brad? Masuko ka basta private car? Di naman private car mong ipako. Taxi. Kaya i-plug down mo ng taxi. Ang private car kay automatic. Bisag asa ka pa doon. Ano rin pag nauni mo sa private car, paspas kay kamula ka kay makita kasi mong batchmate. Oh, di ay. Hagkas ka man naka-auto. Nga lamay ko. Mugawas ang pagkairing ni Maria Maigal. Baka naman. Uy, usa mo lang tubo. Lagi tubo? Wala dito tubo yung nasudlan? Ha? Wala. Awiranan mga sa taas para kayo siya magpamassage man ka. Tapos tumban-tumban, malami biyan ng tumban-tumban. Nasi awiran. Atik-atik. Mas cool ba itong sa spider? Usa man ni spider nga po? Usa man niya? 7:44 sa tang oras may gala. Wala lang, pang Valentine's Day lang po yun. So, ano sa istorya niyo ganina, brother? Bombero, planong armasan ka ron sa gobyerno. Ha? Bombero. Saan sa nga, kuhan? Saan sa nga... Ang purpose daw is gusto nila nga madugang sa may narakrakan nilang kuhan ang kalayo. Ikuso na kalayo rakrakay. Ili daw. Ay, kanang kabulon ako. Armasan nila kaya na uban mga tao magpakabumbiro ba sa sunog. Gapanguha og hose, hunan nilang bumbiro. Kani una mong balay unahan. Ana kami sa mamira atabang bang bang. Grabe naman yun. Samok mo ha. Laisa na sila. How dili day? Sa magiday. Main purpose daw una, actually sila mo yung nag-suggest na nag-request sila og budget galing for 30,000 ka 9mm pistol. Para, kay kung nado kuno'y armas ang bumbero, mas nasa authority nga mo pugong gid sa katawan, labi na itong biktima sa nasunog, nga dili sila mo sulod gid balik. Kaya mo kayo uban mga medyo... Ayaw lagi balik lagi! Nguni nga na. Sir, akong TV, sir. Kahapon pag yun nag-deliver, sir. Wapa na ba? Ayaw na, sige balik. Ipusilon ta ka karon. Nga na. Ano lugar? Kung musulod ka dito sa sunog, mamatay ka. Sige, pugsak. Ipat yun na takadaan. Ano lugar? Nga na. Ano lugar? Nadugang, ayan na din nadugang tong about sa mga terrorism or kanang mga anti-terrorist or sa mga sa pagbatok sa kriminalidad. Pero main purpose is katugid. Lagi authority lang daw. Mo ba? Wala gino. What do you think? Di na ako mag-gets kung asa nga side butangan sila arma. Authority. Dugang pwersa daw. Bro, mas ganahan penong kung ang traffic enforcer bro tagaan og pistola. Lagi no? Gidagan kay mga salbahis nga kuan. Pag sagpaon sila saman. Sila pa bro feel na ko bro dagan pa mas mga mas naka-uniform nga deserving nga armahan kisa. Well, dakan ko amigo sa mga Bureau of Fire pero basta magusa sa kainit sa ilang atubangon, init pa ilang ulo. Maka-trigger. Tapos na iuban mga tinood na ba kay ako naka-experience gid mi sa mga agoy may galang nga dako kay nga sunog nga naitabo sa mga agoy sa una. Swerte lang gid mi kay kami nagi next nga house. As in ugdaw na tanan balay, kami nang next. Wala. Ang nakatabang lang kay ang mga diri na napuslan ang mga tambay nga barkada ni Papa.
Wala mas papatong nga naman sa Saudi. Ang mga tambay kay kabalo man sila nga dagay sunoy si papa. So gidagan nila dito sa balay, gitabangan din nila ang balay nga di masunog. Ang mga tambay at least mura to nga part nga na napuslan gyud sila. Og in fairness, Brad, tungod lagi kay ang bombero pila ra ka buok nagyuban mga tao nga kanang manguag hose. Masuko sila sa bombero kay nganon di ang giuna unaning amua may Ay, tama, no? may Tama. nga kanang gapang embargo ba og ana pwede. Dagan pa kawatan sa sunog. Isasad na. Kanang ikaw mo itik plaster sa TV matag butang nimo na ilain mo kuha. Butang salbar nimo matag salbar lain mo kuha. Tingala ko luwa, asa to akong gamit ang gitapong dire wala na. Gikawat na. Kana pwede sa nang kriminalidad. Pero problema di ako basi init ilang ulo. Tapos init na mapusilan hinoon. Kasi kung gamiton nila, oy sunog, undang na diha. Hawid na mo imong pamilya. Kung dili ka diha mo. So kasabot. Sumura to? Mora to. Ba? Kibay. Traffic enforcer. O di ba kana mga kana sa CVO bito? Di ba? Kana mga barangay tanod ba? Kana sila kay galbaklay-baklay na sila. Makita sila mga kawatan. Sila pa'y unaw dumug sa kawatan. Kana mo'y mas risgo sa ilang mga kwan. Sa ilang mga kinabuhi. So, mura to. Mura to. 7:48 sa atong oras, mga igala. Simulan na po natin ang ating alamat. Niluag ako mga friends ron. Ano 5,000 naman ako itong personal. Nag-delete man ko. Ako gani. Nag-unfriend ko tanan. I-check daw kung friends pa ba Sigo ta. check me. Uy, na pa yung mga hashtag. Oh, mo ba? Di ba friends ka? Sige ka panlibre na ako. Kasi nakalimot ka nga akong panlibre sa imo. Gikan sa sweldo na ako diri ha. Da. Friend. Sige panlibre. Para na lang. Para dili lang yun ma-doubt inyong friendship. Ba? Kaysa magsumpay-sumpay kag mga comment at tanan biya. Puros attorney na tanan. Law experts Oh, na. wala mo kita sa akong nagpost. Puro gini pang pagod vibes sa akong postanan. So anything nga ako mga friends nga medyo ginabirahan akong gibirahan ko or akong kumpanya nakalimot sila nga nagsalig akong pamilya. Mugid, no? So ako lang silang gi-unfriend. Ano na lang. Kaya. Ana lang. Una ako nagpasalamat sa go. Kita mo pasalamat sa atong mga friends nga kabalo ko na sila on opinion pero kabalo sila nga friends ta sa Facebook. Nagpabilin. No comment na lang sila, wala lang sila. Sagdaan na lang nato na sila dito, ma'am, kung sa'yo may tabo. Kung yung kaso sa mga galing, di, sa Facebook na lang ko mag-on air. Ha? Pusla na to ang live. Hilas FM na lang sa... Nagbuhat ang radio station. 7:49 ito na ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upay akinindughan ko aron dili ako maskamak unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan.
Maayong adlaw kaninyo! Brother Bern, Maria Belingera, Enrico! Suave! I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is oh la la la. It's true. Nabuang ang anak sa kuano TikTok. TikTok? TikTokers na gid sila. Kung hila mo o hiling mo TikTok, paki-follow sa akong Little Princess. Si Rafaela Julia. O, yung mga TikTok mga gala. Siya rin Ang cute actually. O akong raver dyan nga si Yeet Boy the Great. Buta siya na nakuha ng pangalanan. Yeet Boy. Yeet Boy? Y-E-E-T-B-O-I. Yeet Boy the Great. Natan ako i-check about siyang crush. Di na lang ko ma-check. Crush. Sabi ka. Di na lang ko ma-check kay listen. O gilo po na sa akong amahan di ay. Nga si Eugene Sparsky. Wow. I-greet na ko siya kay siya mo ako ipakuha sa akong anak nga si Ella. Bantog yay. Bossing! Hello, di ko na kang Boss Dexter Porpor. Kabalo ka, kanang inyong balay, naman ay warranty. O sahay, ayara man makita ni mga ginagmay nga mga diferensya sa balay pag siyempre after pila ka months. Di mo ginamalikayan, di ba? For example, na yung mga, siyempre, kay gipuyan naman, so na pwede nga mga na-part ng mga maliki gamay, wa matarog pintal. So under warranty pa man na, so pwede pa nila na balikan o i-retouch. Buti na lang akong amigo diya nga si Dexter Porpor. Kaya na may mga ginagmay yung burag part dito sa kanang switch sa akong shower. Hot and cold. Sa ika-fifth na mo nga kuan. Sa bedroom niyo. Medyo kuan gyud sa kanang medyo nagi kuan liki burag tulog gyud. So kailangan bakbakon ay kuan dito. Salamat Boss Dex, salamat. Salamatan po na, di lang ta sigig bash. Pag naidili maayong nga gibuhat, birahan. Basta under warranty. Oo, pag maayong gibuhat, ako po di pasalamatan. Salamat kayo. Basta under warranty. Under warranty pa man. Salamat, boss, ha. Ngano, magod ang shower, magod. So, mo to, kay Bay. MR, itago na lang ko ninyo sa pangalang si Jonaline. MR, hinlo ko nga pagkababay. Wow. Uy. Okay, MR. Di sukat sa akong kinabuhi. Limpiada manggigay ko. Guwapa pag yun. Wow. Maria lang din eh. Kumayunig chabihon eh. Maria na yun. Ay, grabe. Murag nasa letter. MR bulahon sa kubok. O, tanawa. O, diba? Ug maayo kumukanta. Ay! Kuha na, confirm. MR! Sa diyang pag-graduate na ako sa college, nakatrabaho dayong ko. Sana all. Naiuban, dugay na nakagraduate na ito karo pag po nakatrabaho. Ba, naingana ba no? Tama. Okay, MR, diya sa akong pagtrabaho. Grabe, overwhelming. Dagan kayo nang uyab sa ako. Ganda, te. Siyempre, MR, wako na pataranta, eh. Para mas maganahan ko, para makuha ako ang pinaka-best among the rest. Nagpaligaw ko MR. Ako siyang gisabot na may the best man wins. Sa mora to. Okay, bye. Okay, MR. Niabot na nun sa punto nga perting lisura mamili. Inganagid ka na gana. Oh, dili nagsugo ng akong gugmangi.
Oy, day, pilmiro ni mong sweldo karong adlaw, day? Oo, ma. Ay, nakabalog yung ko ba, kaya ni shout out imong kaubang pisina. Mo di ay. Day, wala na ka, day, ha? Lugi-lugi, nagikuha ka, palit og duster, day. 1985, pag hindi akong duster. Onsan aron. Manglakaw taon niya, ma. Ay, salamat. Mga on ka sa gawas. Ay, salamat. Nalipay yung going nga sa... Ay, sa akong pagbawal-bawal ni mo mag-uyab-uyab ka ni Aldo, tatalawan ni graduate ka, magpasalamat ka na ako. Pasalamat sa ako. Ma, thank you, ma. Mo galing. Kaya isas kong ni... Walang yung ka na kumasap na itong nag-date-date ka tong tricycle driver, naambot lang yung karon. Nahimo sure kang operator karon sa 5 ka unit niya nga kuan. Sikat. Wa man sa na kayo nakaminos ko, pero medyo nakaminos yun ko. Oo, nalagi mapalitan, nalagi ka gaster. Mo galang og ingon. Og ako niya. Kay kung di lang yung ko istrikto ni mo, ambot lang yung kumaminyo ka. Ambot lang yung makagraduate ka di akong pasabot. Kay na, sus! Mogi, pagkita na ko dito, nagsabak-sabak ka ng sika driver. Balik-balik, anak. Nangalagyan ko ni mo dayo. Sige, imong giganaan itong lakiha nga. Tungod kay Prisco ang sikan. Wala mong good butan na gid kito siya sa ako. Libre. Budi pa ka to, libre ko sa kay sikat. Amo na. Layo biya putukan to na. Giganahan ka man nga ihatod-hatod ni door to door. Di abi ni mog true love na dayon. Mama, jara ni mo day. Jara gyud kay ni mo day. May na lang yun nasa punta ka. O galing di masiingon nga gusto na ko ibalik-balik. Pero sus, kaya nung yung ka ito nakauyab kag sika driver sa... Maghatag put ko sa mo gamay ma para sa ato ang... Di talawa ron, di ni graduate ka na. O di pwede ka na. May nanguyab ni mo ron daw, balita na ko. Talawa ron yung kinatalay, hindi mo kinatawan ron. Saan mo kay ka ma? Asa na pud ka kadungog ana? Mo gyapon gipos gyapon sa imong kauban. Kawin. Mo galing di talawa, di at least, di ba? Balita pag nako, duha pag daw nakabog nang uyab nimo. Nakaihi ka. Ay, sorry, ma. Sobrang kakakiling, nakaihi ka. Naabitaw, ma. Ganibog ko. I'm sorry. Naglibog ka? Nga na day, ni mga mayang laki ning duhali. Ay, ma. Kisa may mas buotan. Silang duha. Mo ba? Kisa may mas dakog posisyon, dito ka sa mas dakog posisyon. Ay, pariw mang duang manager. Mo ba? Na. Basta lagi, ma. Ang kadako na lang. Asa may mas dako sa mo nakita? Be, pariw gyapon mo. Mo gyapon. Makita ni mo na magkarsuni sila. Ay, grabe. Mo ba? Birthday kayo, no? Saom na, no? Na. Saom gini mo ikakika. Saan ka magin magwapa magini mo, anak? Mo galing. Iwan biya ka na ako, nga gwapa. Kasi nakalimot ka nga, miss. Kuan biya ko sa una sa mo, Sa Miss Simpak, matang among pangalan sana. Miss Simpak biya ko. Miss Simpak? Tapos nanulong mo dito sa bangon-bangon. Nahin mo po kong Miss Bangon-Bangon. Ay, bastos. Mo na akong title. So, mo nang ayaw na katingalang anong gwapa ka. Dili ka sa mama mo naliwat. Dan, sound yan. Sa bagay, day, kung parehag yun sila maayos, ay kasi silang sukta. Labi nagdool ng Valentine's Day karon, at least balidoy mo makuha. Tagino? Di pangita agad, day. Itanawag yun kung unsa yun. Kilatisa yun, day. Puros pod gwapo. Kaayo? Di ay? Na. Ang isa mo ragkuan, Pinoy kay beauty. Pero ang isa, chinito. Uy, maayo na, day, no? Lagi? Na pangitaig yung maayo, day, ha? Kalatisi yun, day. Ang importante, day, kung kinsa yung mga tanim mo kalipay, ano ba? Tanaw na to kung kinsa magdugay sa duwa, ma. Sa bagay. Diba? So, sige, kano sa manin mo sa Pelaila, ipanian ni po diri, para makakita po ko kinsa manggaling. Ay, sa uwis mo si mama, Di, para makabalutas ko, ba? Basta, pag basi niya sikreto na po ka mag-ipuya ba? Mama, di mo na mahitabo. Galing. Ang sikreto sa imo, ha? Sige, day. Dala diri, day po. Para ako po makakita po ko sa akong kwan. Para atong criteria for judging, imo 50%, ako 50%. Naaginana? Ano na siya dapat, ha? Unya, panihapon taon niya? Para makatilaw sa tanay mong sweldo.
na si Jonaline! Hi, Jonah! Morning! Hinalik. Hi! Hi, Jonaline. Hi! Huy! Nagsapon mo. Nag-uban lagi. Bay, una mo ko diri, bay. Ay, Una mo ko Uy, diri. sa'yo pa kayo sa morning, Ganina rin mo ko diri, bay. awa. Ay, kung ano si Mama, nagpadala siya sa imong paboritong ano, Hello? spaghetti. Uy, nagbinuang na gani kong Lagi, gahapon. spaghetti pababa o pataas na. Ikaw na ibala na. Thank you. Medyo tamis-tamis na kay ganahan mo daw kag tamis-tamis, mamingon Mama. Oo. Wow. Jonaline, uy. si Mama nagluto og lasagna kay ganahan mo daw kuno kay kaning lasagna. Wow! Oh, creamy kay ning lasagna katong imong kwan gid. Grabe, nagka-time yun mong mami. Oh, grabe. Ay, Jonaline, kanang si Mama day nagpadala sa imo pa dayo kanang pan pare sa spaghetti. Sliced bread? Ipalaman daw ng spaghetti sa pan. Salamat. Lami kay na. First class na ang alob bread. First class. Ang harina na tag 5,000 ang kilo. Ingana ka first class na. Uy, salamat. Jonaline, Uy, katong naku. lasagna, the best kini kung na French bread gid. Mo na uso karon. Social, yun kayo mga bread ba? Balo kasi Mama biya. French toast. Oh, mahilig ba kasi mayana, di ba? Thank you. Ay, Jonaline. Pura-gunahon ko ni Kao ni French Jonaline. toast. Ay, Nangutan na si Mama kung unsa day size sa imong sapatos. seryoso. Oh, lagi kay Mga hili mo sa online. Kasi daw palitan daw kaniya. Oh my God. Kanang pang-office. Oh, ambot lakas kay ka Mama oy. Grabe na gini mong mamba. Mo galing. Jonaline, Size 9. si Mama nagpadalag brochure. Ordira daw tanan nimong gusto dali. Libre, wala problema. kana tanan, kanang tulo ka buk. Kana. Alam, Tulog ka brochure, mo gani akong favorite nga Mo ba? brand. Oo. Ganun kana de. Seryoso. Oh my God, gilibog na gid ko, ani ba? Serious Ay, ka, kanang- duha? Mo. Ako lang sa tagag time ha. Wala ka sa ako balik. Balik na ko niya kay sama kay ka sa. Ala. Ikaw sa una, Brad. Bisag ako tayo nakauna. Sige, ikaw lang sa una. Uy, okay na bitaw. Okay na. Balik na ko niya. Brad, salamat na nakasabot ra giga. Mo lagi. Okay, mabalik na ko, Brad. Ay, uy, thank you kaayo. Seryoso ka, magpili ko ani mga may brochure. problema. As in, dinaan, bagit kay ko ani nila o kani nga terno. Kana. Sige. Kani pong shoes. Dugay na kay na ni Kra. Balo ka gamay na karon. Oo. Out of stock daw na. Ay, sorry. Kanina lang ko kaning sa ubos. Ay, si mama na lang itong palitan. Okay ra. Ah. Pili na lang si mama ning duha. Oo, wala problema. Basta ikaw. Uy, pero thank you so much. Ani mo ang mga palasanya. And... Balo ka, buhaton ginakong tanan para magmalipayin ka. Ay, Special ba ka sa ako, be? sama eh. Ibig, Ikaw, bitaw. ikaw yung muping. Kaganiyan, balo ka, pag matagin ako, ikaw kung naan ba? Well, Kaon ba ka na siya? thank you. Mas, balo ka, mas mabuhat pa ako mga gusto na akong mabuhat para sa imo nga. Sure, gi kung magmalipayan ka, kung kita na. Aha? Kung kita na. Kita na? Wala ka, wala mo ko nagdali. Pero, wala ka nagdali. gusto lang gi ko makabalo kung pwede. Karon na. Karon na. Grabe, wala gid ka nagdali. Wala ka lang nagdali. Ang... Yes! Wala... Hoy! Wala. Lando, wala naman ka na ba? Ang ako gusto ko Pangalan? Lando. Lando. Si Lando. Diba? Sa kasosyal, sa lasagna, Lando. Lando ra ko pangalan. Actually, gusto kit ko nga tagaan pa kag time para mag-ila-ila tang duha. Diba, abi pa lang aghatag kag lasagna, mga French toast. Ay, Kaning mga, abi pa lang, easy girl. Di wala man, ako naman na, mga freebies lang, Pero na, mga sa perks. maabot ang order. Actually, Ha? nana. Pero, ayo sorry. Ganahan pa ko aning nga time nga mailagiti ka pag ayo. Oh, Malay mo, pag sugtunod ka, mag-change hindi ko. dili uy, mugaling gusto na ko nga i-try ni mo karon. Naraba ko'y kakadunggan ng mga kuhan nga. Noon sa? Uy, dili. Tinuod eh. Tinuod. Ikaw lang. Balo ka. Ako. Ikaw ra gid nga ako ba? Pero, Promise. ayun lang, pagdali. Bitaga sa time. Wala mo ko nagdali. Thank And you. promise, tagaan tagig enough time good para maka-decide.
Dugaya po kayo ni Hawa, eh. Sorry. Sabi kayo, parang... Uy, Barag- anong pagmahay Alam na ba? po, tanaw ko to sa layo ba? Kasakitan ko, kapak-kapak ng... Aling panigayo to si Lando. Iyay, barag pildi na galing ko, ani galing. Kondo ni Lando. Barag... Pildi, uy, kabisi ba ni mo? Barag pildi na galing ko, anda. Ayog sa ba, mas lami imong spaghetti. Ha? Sure, day? Lagi. Tanong ba? Promise. Ketchup rabihan ko na. Ketchup na to? Or spaghetti sauce? Ketchup na. Yeah, mas lami pag hindi mong pa. Sure, day. Wala. Kaya, grabe yung katawa-katawan ninyo, barag. Basig blind. Uy, ayun ang pagmahay Kasi ba? blind ako, ani, gisugot na siya mo na siya kay. Uy, tako lang, wala mong good. Anabi ako sa imo nga magpakaanas kit ko, diba? Sure. Lagi, ato bang na? Ay, nasigig mahay-mahay. Siguyab na mo, ha? Wala. Wala ba? Promise? Wala, kaya wala pa akong shoes. Bye, mo mom. Joke lang. Ay, salamat mo. So, pasabot ba na nga ako na imong sugton? Wow! Napisad ka, di pwede ngay uli lang na ako ning gisudlan sa imong spaghetti. Dogby. Thank you, Ani, ha? Sama, barag kung ako naripili ako. Samantang kayo. Nico, ikaw sud ki. Ano nang biyaw, diba? Nag-text ba ako sa imo nga, give me time. Yeah, basig blind pa kayo. Basig barag todo na to. Basig si Lando gini ganang kayo. Nanapot ka. Ikaw ganahan, gud ko ni may thesis para maglambing-lambing ko sa imo, ha? Nakakaloka ka na. Sabihin mo na kung ayaw mo. Ayaw mo. No! Maghirap mo mag-expect ng masyadong ganito. Alam mo, gusto mo, patayin na natin yung Lando. No! Hirap mo, tagal na ng ligaw niyo, paulit-ulit na, ganito. Tapos, baka blind lang ako. Tapos sabihin na, kayo na pala ni Lando, what will happen to me? No, Para hindi. patayin ko niyan. Hindi kita sasaktan. Kasi only got 7 years to live na. So, napay pag-asa. Sabihin lang ko sino, okay, para ako, ako ba yun? Napaba ko'y tsansa? O ano man siguro ko'y tsansa siguro? No! Sige lang, no. Of course, may chance ka. Ay, salamat. Pero, Ano sa ka na? 1 week? Next week? ayaw sud pi. Ikaw sud kaya gusto ko dire-diretso. Tagay sa kog time nga mailag yun ka. Ay, day. Ma? Sa'yo ka mo lakaran? Yes, ma. Lami ko. Kasama na ko rin, pa man ko nakaluto. Ayun naman, okay naman. Dito na ako sa office mag-eat. Kasi lang, day. Bantayan ako. Kanay mong samad-samad ni mo sa imong kuan ba? Lips ni mo ba? Pero nabantayan ako ng pagdugay naman, ha? Lagi sige tambalan anong petroleum jelly. Lain magporma na? Sakit lagi kayo, oh. Diri ako sa kilid, oh. Pakniton pa na ako ni mo. Ay, pakita ko, be. Mabi, kuhay sa mabi. Eh, naka-remember ko sana, nag-medicine pa ko, bro. Amo man ang gitakol, eh. Ha? Nag-med ka, ma? Oo, kayo. Pag man ako first year high school, na perfect na kong science, nag-doktor na rin ko. Wala na ako gitiwas ang high school. 4th year, di na siya tamang. Kaya nakatanasan ako, be. Ay, sakit ka, ayaw, ma. Halak ka. Oh. Abi man ako ning murag bugas-bugas lang, pero laing magporma. Dili, sakit ka, ayaw niya. Pus ini. Ugahip man na. It's a gahap. Ugahap. Ugahap? Yeah. Sa una, katong napami sa LA, sa Amerika. Ang tawag naman na ugahap. Okay. Yeah. In English, it's cold sore.
Cold, ay, Cold sore. cold sore. Yeah. Saan ang sakit? Or ginatawag nila Hermes. Hermes? Oh, herpes din. Ano herpes? Bad mo naman. Tanawa. Hala, murag ugahip masyo na day. Seryoso? Agoy. Nakipag-lips to lips ka na di ay. Hoy! Ma? Ay, kalara bang ugahip kay makatakot ba na gikan na sa kanang napoy ugahip? Oh, gulo. Base. Hoy, pagsaba ben ako, ha? Okay. Asa magkakakuha na? Nakipaghalo ka o ganang naihugaw? O napoy ko siguro ay magkisa sa duwa sa lalaking na imong kaalog ni mo na... Sabi ko ba ako na nanguya, parang ano na may lips to lips na may halok-halok na iyong gibuan niyo, no? Mawala ang good. Promise Kaya ka na, oh! Bebe, bebe! Here, oh! agay. Ugahip! Agay, mahapos kayo yun. Ugahip na! Nakipag-lips to lips kang naiugahip, no? Mawala lagi. Hi, Jonaline. Ay, Dobby, okay ta na ng mga kan? Gusto ko di mo? uy, thank you so much. Oo. Pero wala lagi to. Ito isa ka. Katong akong order ba? Actually, naglisod pa sila tanan kay katubi tong di pa try na ko sa imo. Ah? Mga gagmay ka dito sa imo ba? Lagi na. Nangagisi na nga damage. Tubit ako sa plus size. Pero gilaki ka bala, noted na ako. Dapat ka to mga plus gidi ay. Mga deep cup plus. Mga Lagi. Uy, anari dala si... Akong airmats, gikan mga siya nagbiyahe good. Na yung mga favorite ni mo. Hello! Kana. Serious, gana. Nauwi ako na, tanan. Imo ni tanan. Wow. Tilawin trending ka ni. Ubi nga cheese Oh, disal. wow. Ubi disal. Ano sa'yo? Ubi cheese disal. Ube cheese disal. Yan na. Thank you. Ay, at least makatilaw na gid ka ani. Ay, hala ka. Kaysa, Init pa na. init pa. Saan na yung mong kan? Ha? Ay, Ano yung lips? akong lips. Wala ko. Ano ni kay kanang nag-allergies ko. Nagkaon magud ko seafoods kapi. Wala. Natunok sa ulo sa shrimp ba? Amo ba? So, di lugar ka pwede lugaran eh? Ha? Pwede naman. Shrimp mang kunig akong gidala nga. Ano yun? Alam. Oh, buttered shrimp. Buttered shrimp. Pwede ra na, uy. Sure ka? Nagdala mo ko, kuan, Di na. antihistamine. Di na. Mag-ugahip na eh. Ha? Gusto mo na ugahip, oy? Di ba kumaabta na ng sakit kaya, I'm so arte with my face and especially my lips. Mo ba? Dili, wala. Nagdala gini kong murag lip balm para makuha ang dryness. Dryness, yun na siya. Basta kung mainitan kay kog ayo, murag, mag-crack. Sigurado ka? Oo, ikaw, paknitigay na. Di. Try, Gamitin nail cutter, oh. Jonah! Si Mama, nagpadala sa imo kuan gatong lamian ni nga suman gikan sa Miss Ok. Ang ako ba? Napadi kay Mama. Bitaw? Nara. Wow! Uy, my God! Lami kay na pare sa kapido. Lami kay na dito na sa man Clarin. Asa ka itong coffee, no? Ay, oy. Di, magpa-order ta. Wow, mo ginaganan sa'yo, Mama. Ay, ayaw lang sa din ng coffee. Huh? Labi na ng init. Bangon. Ang sakit mo ganda akong lips. Lagi mo tanan ko ipang tanan. Dugir na ko na laban. Abi na ko alom na nga adjustable. Balin-balin. Siya, alam sakit ko. Samad-samad bita ka do. Lagi. Ganso yupon ko na. Dolan, bi. Doon lagi sa, Uy! Umot imong ginawa. Ayaw ka. Kablukak. Ugahip man na! Huy ha, ayaw ko yung accuse ng ugahip. Lo, virus ba na do? Si virus, excuse me. Allergies lang ni. Diyan lang.
Kipag lips to lips kang naiugahip. Alo, grabe siya mututok. Dudu, ugahip na huta. Oh, inganat akong silingan, bay. Una sa tanan, wala akong lips to lips. Oh, lips to lubot. Yeah. La, ugahip yun na doon. Lain kay kamura ka giluod lagi. Alang nga, kung ba yung ugahip? Abi na ko, bay. La, ugahip mo, bay. Napag yung diri o borot o. Ala? Ibuto sabi. Sige. Uy! Amo tong nipper, bay. La, ugahip man na, bay. Di lagi ni ugahip. Allergies lang ni. Nagkaon Ugahip na. seafoods. Katong ako lang sa among silingan, ang ugahip nila, you, imo o. Ugahip. Ugahip? Yaki, ugahip. Imo, ugahip. Ay, pag binuang barkul. Li, wala binuang. Ako binuang. Oh? Ugahip na, do. Brother! Brad. Andito ka ikan? Oo. Oo. Mahirap po. Ay, Brad, naku isulti niyo, Brad ba? Ano man? Kanang kabalo bito ka, Brad, na realize na ko, Brad ba, nga. Kasi sa burag na po ko gusto istorya mo sa imo. Di ako sa. Kanang, kuan ba? Sigurado ka? Di ako sa. Kanang, na-realize mo ko na ako ba nga, sa sina ko panguya ko Jonalyn ba, Brad. Tapos, nailan punta ka nga, Brad, dukin na pagbiya ka, di ba? Nakita na ko nga mura o buutan ka, tapos, burag ang bagay siya, bito. Na-realize na ko ba yung murag, kamugi bagay ba ni Jonalyn ba? Mo nang, give up na ko, Brad. Isa imo na siya, bay. Mas bagay mo, Brad. Ay, isa, bay. Actually, mo congrats ko sa imo na. Ha? Mo congrats ko sa imo kay... Ay? Na-realize na ako. Huwag kilamid eh kung kapandalon de. Kaya nga no, naraman sila dito. Dili. Nara sila... Actually, kanina nag-story may sa paborito na imong dala. Dili, Ganahan daw siya. Nasa doghouse na akong gipandala sa iya. Muna... Nadugan po na ako itong kuhan kay Ningon gisang ganahan siya sa imong spaghetti. Nabi ako dito sa CR. Brad, ni amin na sa ako ganina. Ingon siya gyud nga mas angat gyud daw ka saya. Labaw daw ka sa ako gyud mga 10,000 points. Mo nang ingon ko nga amigo matigo naman ikaw na. So, Brad, imo na, Brad. Okay na okay na ko, Brad. Dili mas cute ka Si mo. Lidigar na lang ako. Bakit wa ko ikumpetensya ni Lidigar. Brad, bagay mo mas cute mo na realize po na ako. Lisod mo kasi dili ba kabalo ka gi-review na akong zodiac sign, Brad. Di man mi bagay, Brad. Di Ano man? compatible. Ha? Lahi kontra di ka nga mong. Oo, sa din kan. Oh, mas bagay mo ako naman giserjan imong kuan imong zodiac sign og iya ha. Sus compatible kay mo, Brad. Kamo na, Brad. Dili nigawas dito ba sa prediction karong nga year? Ay, okay kay mo, Brad. Brad, Okay kay mo. Ay lang po kalain na. First time gina ko na aminon. Actually, lahi na gina akong gusto ko magkaroon. Kanang, dili na. Ambot, na-realize na ako marang... Uy, bayuta ka. Mo na feel din na ako ang akong kuan. Magaling ni buka lang akong dugo. Napa na. Dili ako. Dili. Si Jonalyn, Brad, tumboy. Ha? Tumboy, ganan siyang bayot. Timing yun ay kaayo ka, day. Ay, bahala yun. Imo na siya, day. Bahala ka na. Basta ka, dili na Imo, ko. dili na siya. Bahala. Ginoko, imo na lang. Muna ni. MOR. Nakurat na lang ko kay nabalita nga nagsinumbagay si Lando o si Miko. Oo, kabalong ano. Ang rason daw kay naglali sila ako daw ang bagay sa pikas, ako daw ba nagsinumbagay. Pero pili na ko ay martungod yun iba. Sa gingon nila ni nga ugahi. Number 1 ay mo nga, asa mo ko nakakuha ni? Pwede ba di ko makakuha ng ugahi? Ngawa mo ko nakapaglips to lips o na ugahi? Maayo ba ning ugahi? Sa pagkaon ba ni? Sa virus ba ni? Sa stress ba ni? Dagang kay mga pakutanan nga lisod kay tubagon. At ang ininyo, sunod sumpay ning atong... Oh, sorry. Ay, man to. MOR. Nabay cure ang aning ugahip. Unsa man ginang ugahip, O or U? MOR, please, di ko sa angay buhaton. And so much more sa umaga. At nagbabalik ang inyong mga hilas, mga miss. Oras na to, by the way, it's 8:53. And again, it's a healthy Thursday.
Kasama niyo pa rin yung pinaka-feeling nga Mega Maria Filingera. Siyempre, ang kuyang abangason, ang pinakahinlog agi mo diskarte, Rico Suave. And syempre kasama din natin ang Hilas King. Hilas King, Bernie B in the place to be. Guwapo ko diri, upper T. Grabe yun. And again, it's a Healthy Thursday. Makauban na nato sa linya. Ang celebrity doctor nga walay car karon. Pero nakasteady lang sa balay kay lahi ang nag-process sa registration. Wow. Alay, sarap ng life. Sarap. Doc Jerome Basang, good morning! Good morning. Hello. Good morning, mga kapamilya. Good morning sa atong mga listeners. Good morning, Mara Filingera, Kuya B, and Kuya Rico Suave. Maayong buntag sa tanan. Tinuod yun na siya, day. Watay karus karon. Pagkalooy. Steady ka lang dyan. Yes. Diba? Pero kay Kwan man ta naman tayo anorexia garbosa, lahi ang nagparehistro sa sakyanan. Hey, kaila. Nataksan ako ni Kuya. Ni Kuya Bernie. Anorexia garbosa. Natakdan sa sag-apil na ako may gala. As in, grabe. Ang sakit ni Romina, anorexia. Grabe nga segue, no? Hilas, from Hilas to sakit ni Romina. Diba? Diba? Ayan, Doc. So unsa man ang gid ang sakit ni Romina? Ha, naunsa man gid siya? Muna to siya. Thank you, Doc. Ang problema. Atong letter sender si Jonad. Nga gwapa. Bisag unsa ka gwapa di ay, no? Oh, chick. Primero, abing bugas-bugas lang. Agay, kay pagtanaw mo ramag kuan. Muramanog ka ng Hermes. Hermes daw yung ni Brother Burns. Herpes di ay. Dito, Doc. Malikit siya ganina, Doc. Hermes sa medical school nilang kuan, Bernie. Nakalusot po na. So, ang problema niya karon na-discourage na noon. Bisag duwa tatoy ng uyab, wala na yung uyab. Na-turn off. Agay. So, mo na yung problema karon. Maayo ba ng herpes? Tapos, nagduda yung mama, asa ba ka nakakuha ng kuan? Kanang ingana nga, nakipag-lips to lips, siguro ka sa kanang naapoy ingana. Correct. Pwede. So, sa lips to lips na ba ginamakuha? Makatakod ba gina? Okay, ato aning klarohon kung Hermes ba yun ni siya. Okay. Ang kuan, ang presentation, I presume nga kuan ha, ang iyaha mga simptomas kanang naimura og nagburot-burot or naimurag nag-dry nga murag gauga nga murag gaugahip no sa baba. Gahip gyud no or sa kanang sa usually kuan na siya sa angle sa lips kasagara pinaka-common, but it can occur bisan asa sa face man noon. Kanang mura na siya og gitawag na to og cold sore or sa Bisaya pa like what we mentioned kanang ugahip no. Ang ugahip actually is what we call sa medical term pa medyo, although ang uban medyo mahadlok ani nga term, pero the actual term is herpes simplex. But kung sa mouth siya or sa lips or sa kanang sa face, that's what we call herpes simplex type 1. Type 1. No? Ang katong medyo kanang lain o impression ng ubang tao is katong naa sa mga kinatawo mabuta, no? Pwede. Pwede. Pero lahi ko siya, Brother Bernhard, that is herpes simplex type 2. Okay. So, unsa may kalainan nila? Well, ang herpes simplex 1, which I think is maoy na sa ato ang pasyente, is like, it's a common viral infection. Common kaya na siya nga mahitabo. But it is not really karabitang kind of sexually transmitted infection. Dili siya ingon ana. Although na ay point lugar ang iyang mama na pwede makuha sa kissing because it's one of the most common kanang modes of transmission also. Kay direct contact man ni siya. Nakatakod ka ni siya nga virus through direct contact. So ang pinaka-common is kato kissing. So pwede gyud, no? Pero kung sa tinuod gyud wala gyud
kanang kahalukan nga si unsa tingalan Jonah, di ba? Si Jonah Lee. Si Jonah. Kung walay kahalukan si Jonah nga naay herpes simplex lugar or ugahip, then pwede gyapon niya kuha sa laing paagi. Unsa man ani, number 1, di ba? Ang mga babae kay makikay-kikay manusahay, no? So kung for example, kanang friend nga naay herpes simplex unya kat kay siya, for example, wala di siya ka-afford og lip balm, makinghulam sa imong lip balm, niya nagbutang-butang siya lip balm or lipstick or unsa pa na din ha, butang-butang siya nga bill. Unya ikaw pa na ni gamit. So pwede gyud kag gyapon na matakdan. Sharing lip balm ana-ana, di ba? So avoid sa mga kat-kat nga omega nga way lip balm. Sarap. Ay, paninodo. Right. Sometimes although not very common, would be kuan ka kanang for example, wala mo naghalok sa imong uyab kay bawal pang halok-halok. Apan sweet kay mo, so nangaon mo sa restaurant. Isa ra ka kutsara inyong gigamit. Wow. Hungit siya dito, hungit sa kag imo, naghinungitay lugar mo na pwede gyapon makatakod. My God. So, busa ikaw Maria Filingera kung mag-date ka, separate spoon. Yes, Doki. Noted, Doki. Yes. So, those are just other mga modes of transmission kung asa pwede makuha ang ugahip o matakdan. Ang bata sad pwede sad magkaugahip ha. Labi na kalabit ang mga, for example, na yung mga uban adults nga dili sila aware nga na sila ugahip, then magkiskis sila sa inyong anak, pwede gud na sila makatakod sa bata. So, munang usahay magwonder kahalong nga naman ni ugahip ning bata. So, pwede na siya. So, ang pangutana ron, nabay tambal. How, Doc? Well, just like any virus, it is self-limiting, no? Meaning to say, as long as the immune system is okay, pwede siya mawalag iyaha. However, medyo it may take some time. So, ako personally, akong ginahatag, pwede ta maghatag o ka ng antiviral. Usually, mga topical antiviral ang ginahatag. Like mga ointment, like mga cyclovir, mga inana. I will not mention any brand names na lang, but typically, we can ganing give medications sa anak. And of course, precaution lang yun. Avoid excessive kanabitang unnecessary contact or direct contact, no? Dili ka maghikap-hikap siguro sa dagway sa imuhang kaila nga kanang naay ugahip, and then dili ka mahugas sa kamot. So you have to wash your hands. Diba? Proper hygiene gyapon ang mahulog. And of course, you have to, kay syempre like all viruses, it can if your immune system is also not very healthy. Okay. Yes. Pero lahi pa tong kuan ha katong type 2 nga herpes simplex. Sa laktod na istorya, kung imong uyab na ingana, so kuan sa medyo puasa. Wag muna. Puasa sa chula. Puasa sa chula. Yes. So sa laing part na lang sa mo chula. Ala! Uy, bisan pa Brother Bern. Dili gyapon. Kasi pwede ka, naay mga instances nga kanang pwede magka-type 1 herpes simplex ang usa ka pasyente didto sa iyang private part. Kung for example ang dunay herpes simplex na ugahip lugar, lahi ang gitsula. Ang bungot sa silong ang gitsula. Ano so bastos. Pero but it can happen. Okay. So, ayaw pwede na lang siya yun. gibitabo. Ayaw na lang yun. Ayaw pag-direct contact. Until, ayan na iniguan. Ayan na maayo na, di ba? Hulat sa. Klaro. Grabe, Doc. Yes. Okay, speaking of kanagaling chula, pwede ko musingit na sad. Sure. Kay kuan man siya bunga after the chula. Kuan ka ng my friends from the Philippine Obstetrics and Gynecologic Society na invite sa tanang mga buntis, no, nga magkuan kana mag-attend sa ilahang buntis day karong March 10 sa Grand Caprice restaurant na, di ba? Grand Caprice. Dayon naaman yata sila yung mura og
free registration sa first 200 nga participants. It's gonna be March 10, 1 to 5 p.m. 12:30 magsugod ang registration. Yun. And then sila mga pa-raffles para sa ato mga buntis. Juntios. You know. Yes. Magka-junak na dayon. Basi mo register ka Maria Fe. Oy! Atangi. Salamat, Dok. Salamat sa atong celebrity doctor. And Maria Filingera. Alright. Thank you. May galing Thank you. Parehistro karon kay hustle ra ba karon magpa-emission ron. Oo nga. Mo ganim ka, Tama. Doki. Medyo lisod karon. Dagan salamat, Doc. Thank you very much. Galing. Sa mora to. Mo na to, klaro. Kato na yung mga problema sa emission. Kontakan lang ko. PM is the key. PM is the key. Alas 9:04 na mga Mosunod na ang mga call boys, ang chick boy ug ang boylet. Ang chick boy pero good boy, Joe Romantico. Ang boylet pero sige palit. Ha? Dili, bati. Boylet nga perminti Pero hindi mailiwit. Oo. Di na may pero. Boylet Pero Hindi maliit. pilit na lang. pero pilit. Asa ginato na ikonik ang pilit, Maria. Pilit de, Maria? Ha? Pilit de? Ang kaniyang ganda doon ba? Si Maria, lagi kini sa naton yun. Nga naman. Ambot lagi ni si Maria. No. Sakto na gina. At ito na ba ay? Lain na Ay, kita teka muna, ilode ko diya kang Ma'am Mueng diya sa may Pueblo de Oro Si Ma'am Mueng office. Tay. Yes, si Mueng. Hi, Ma'am Weng. Ma'am Mueng, and congratulations sa mga awardees kagahapon, sa mga mga top brokers and mga top sellers Mga kagahapon. mamuakay din sila. Lahi nga broker ni. Sorry. Maligayong mga mga balay. Wow. Congratulations sa inyo. All right, always remember to love the best medicine. What if symptoms persist? Consult your doctor!